Mao kini ang misteryo, dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab, sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Mahitabo kini inigtingog sa katapusang trumpeta, kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Og kita mga usab, kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsul-ob sa pagkadili na madunot, og kining lawas nga mamatay kinahanglang magsul-ob sa pagkadili na mamatay. Busa kon kining lawas masul-oban na sa pagkadili madunot, og kon kining lawas nga